Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ibagiingnan ka ni Nelson, nga paanhion karon dayon sabay. Yes, Papa. Pasensya na kaayo, ha? Basin og maliit lang ko og gamay kay napamang ko kuy giasikaso kadiyot. Magpaabot ko nimo. Kinahanglan mo anhi ka karong adlaw. Kay tatay importanteng istoryahan. No worries, Papa. Magkita unya ta. Ala sige, magpaabot ko nimo. Sige, Papa. See you. Bye. Uniyan sa noon. Maahat kita anig adto ni ron. Sagdi lang. Pabilin lang ka din kay ako rin mahibaw ining tanan. Kanindot ko din yung mga buwaka. Para ako ni. Oh, Ed. Para na nimo. Ay, salamat kaayo. Pero, nganong kiyatagan man ko ni mo buwak, Nelson? Kalipay na nako, Ed. As a sign sa akong lawom nga pagrespeto o pagdaig sa imong natabang sa mong pamilya. Ilabi ni gyud sa kinabuhi ni Papa. Salamat gid kaayo. Sobra na sad kayo natabang ninyo namo, Nelson. Apan si Papa. Dagan pa siya og isurpresa nimo, Idana. Husto na, Nelson. Igo na ang tanan nga ako nadawat. Naanoon ko ilaing pabor nga pangayoon ninyo. Sige. Unsa man na, Idana? Kung mahimo, matabangan ko ninyo nga makapadayon ko nga way papag sa pagpanambal sa mga tao. Oo. Ngano dili? Akong inon sa Papa ni Ana. Sigurado kong mahimong legal na unya ang imong pagpanambal sa mga tao, Idana. Salamat kaayo, Nelson. Gihatagan og mga buwak ni Nelson si Dana. Kung wag kong mga masayot, nangulitaw gini siya ni Dana. Malipahin ka silang duha nga nagsultihanay. Dako yung kay nga kong pagmahay. Kay bisa kung saon si Dana yun ang tinud-anay na kong gigog nga og dili si Leslie. Pero wag kong magdahon nga maingon ini ang dagan sa kinabuhi ni Dana. Kakan ang niabot nga grasya niya. Ug di ikalimod nga buutan ug maanyag gid siyang pagkababae. Sayang. Pero napay na kong chance. Posible nga mabawi rati ka, Idana. Andam kong isugal ang tanan basta maako ka lang pagbalik. Di mahimo nga maadto ka sa lain. Maayo kay ni among duha. Pasensya na ka, Papa, ha? Medyo nalit ko og gamay. Way kaso. Ang importante nga maistoryahan na nato ang isyu sa atong mga negosyo. Unsa man gid problema, Papa? Seryoso kining problema. Hatagi ko sa tanang report sa atong mga taxes, Leslie. Papa, naani attorney ang tanang files. Usay na ni attorney. Anong nagduot-duot mamukinsay nagkupot ang mga files? Ha? Kinsa mo'y akong gitahasa ni anak Leslie? Ha? Ikaw? Dili ba? Oo, bitaw, Papa. Pero, wa man tayo problema ang mga taxes. Kompleto man ta sa tanang documents. Por iso, ihatag na ko ang tanang dokumento aron mawa na ning isyu ha. Ugma, Papa. Akong ipahan ay ni attorney ang tanan. Og nagpadana sa ta og letter sa BIR aron mahatagan taglaing kopya sa mga papeles. Aron makita gid ang tanan nga wa gid tay angay kabalakan. Bueno, siguro abayag yun, Leslie, ha? Kaya kung makita na ko nga dunay mga buslot ning atong pagpadagan sa atong mga negosyo, manubag kagyod nako.
damang daw di dana. Sultay ko tinawag ng ulitaw buwan na ni Mos Nelson. Ha? Uy, wa taon siya, uy. Pero, kadua na yung kong kamatay ko nga, gatagan ganyan mga buwak ko. Anong di ang mga hatag og buwak tiyo? Nangulitaw na di ay na. Unsa pa man jay, ang lalaki gani nga muhatag og buwak sa babae. Ang bote pa sa bota na nakagusto na sa nimo. Ay, simbak ko ka di tiyo, uy. Mo lagay yung si simbak ko. Kung maibog man na nimo si Sir Nelson, no, umay kaso. Mas labing mayo noon. Kulain sa daan na tiyo, uy. Wa man guna mangulitaw na ko si Nelson. Ni-appreciate lang na siya kay nakatabang maguko sa ilang amahan. Lahi po to, lahi po to. Mo lagay. Kanang buwak ko, no? Mao man ay dakong simbolo nga nahigugma yun na ni Mos Nelson. Correct kaya. Sakto na idana. Samutan. Di na ta magiskot anak, bi. Tiyo, tiya. Pastilan idana. Para na ko, no? Sugta dayon na si Nelson. Kayo aron mo samot tagkaadunahan. Mau lagay. Diba? Sa makol. Oh. Lahi po ng imong motibo na. Ang imong ragyong giapas, no? Kay malunahan ragyo ka. Ay kayo sa pabandi ay. Dato ko kayo na sila si Nelson God. Og para na ko, ay bagay sa kay mong duha. Uy, idana. Gwapa ka. O nga, gwapo sa kay si Nelson. Mau lagay. Husto na lagi, anak, tiya. Di na ta maglalis bahin, anak. Mau lagay. Dana, ako diba? Nagkasabot ko ni mo nga, doon na kay mga bati nga kasinatian na ng mga butangan, no? Pero kinay kong mga kaygayunan nga akong nakita karon, dako kayo ning grasya nga gihatag sa Ginoo para nimo tungod sa imo mga pag-antos nga nagian sa mga milabay mga adlaw. Tinuod ginaday idana. Mau lagay. Busa, timbang-timbangaw nagmayog na kay timbangan dia. Na? Ako, di ko moingon nga sugta dayo na si Sir Nelson. Pero, ang ako ragyong masulti, nga si Nelson, usa ka matarong og buotan kayo nga pagkatao. Og parison pagid kayo mo day idana. Mau lagay. Og posible nga ikay makapanunod sa tanang katigayunan anak nila. Mau lagay. Na, wa gid na sa akong huna-huna, tiyo. Tiya, ang niya karon nga naglabaw sa akong huna-huna, nga kung unsaon ako pagpadayon ang pagtabang sa mga taong masakiton. Mau lagay. Ay kabalakan na dyan na. Sigurado ko nga makapadayon na gyapon ka sa sekreto nga pagi nga makatabang yugas uban. Ano, kumusta naman yung meeting? Way kaso, Ronnie. Ako nang gipasaligan si Papa nga wagid sila angay kabalakan. Ano yan, nangayo mag-assess sa tanang mga dokumento. Nagsabot na lagi mi ni attorney. Ugma, akong ihatag niya nga wagid siya makita ang problema sa among mga taxes. Very good. Watay angay kabalakan na ng mga butangahan. Kaysa ako nang gingon, napangandaman na nato ang tanan. Pero, di ba, gipaagi raman og ariglo ang tanan? Oo, bitaw. Giignanti ka nga watay angay kabalakanan. Kaya ang atong mga tao no mga utok ka na. Ang ako lang balis ni, basin og mapangitaan og buslot. Mga piki bayana nga dokumento ang imong ihatag ni Papa. Yun na ko, Johnny. Mura man ako kay salig na ko. O, bisalig ko eh. Human ako pasabot ni mo, ana. Ay, ano mura magdagduduha ka sa kong gihimo? Ay, ang ako ba, naniguro lang ko. O ba siguro dautan kung maniguro lang ta sa atong istorya. Ayaw na pagsigigdaghan pagpangutana. Basta kay salig lang nako. Kay kanan sila si Papa o si Nelson. Wa day kalibutan sa akong pagpadagan sa mong mga negosyo. Dawat na sila limpyo. Oh, mawam yung kana. Pagtarong diha ha, Ronnie. Ikaw angay ka mo suportan ako. Og dili gyud ka magduha sa akong mga lihok. Kay gibuhat din akong tanan para sa tong kaugmaon. Nga kita mo ay makaangkon sa tanan namong mga negosyo. Oh, suporta magyud ko nimo, honey. Asawa guti ka. Gitugyan na nako ang akong kinabuhi diyan mo. Kalimot nga imo kong bana hangtod sa hangtod. Bueno. Dili na ta magiskoti ang mga taxes kay puol na kayong paminahon eh.
Gusto ko nga mo concentrate ta sa laing mga butang. Naragyo ko pirmi ni mo, honey. Kung nun sa'yo naa sa muna na, naagyo ko nagsuporta ni mo. Pastila, no? Kung si Idan na o si Nilson may magkadayon, samot na gid unya tang mabulahan ini Puldo. Ayaw lang sa pag-una-una niya. Makinausabi ang taon. Matod palaging idanan. Wa mamanguli taon na sa Nilson. Pero, naghatag naman og buwak. Maulagay. Ay, nihatag pa lang na. Pero wa man na magpasabot nga ng ulitaw na. Pero asa man din napaingon, Bipuldo. Adto ginas pagpangulitaw. Maulagay. Mamasin lang ta. Ay, mamasin. Pero dili ta kasiguro sa una-una ni Nelson kung doon na ba'y kahulugan ng paghatag nagbuwak ni Dana. Pero, di ba, Puldo? Kung manghatag og buwak ang lalaki, timaan man na nga nahigugma siya sa babae. Maulagay. Kasagaran na pagsagaran. Dahil pa, ikaw lagi. Oh, Sa nanguyag pa ka nako sa una ba? Wagid lagi ka maghatag na kog buwak. Sura lagi kag pangawat ug hawak na ko sa una. baday ka tuloy gata ko klatsotse sam dito dito buwak. Di ka lang tutsi. Sam dito gumamila. Wala, wa kay gihatag oy. Sam dito mong gidisugbok sa altar. Altar. Sa saya na lang pag-isgotan na nga itong kagahapon gud makod. Bida sa day. Kay kanyan to bayab, ikaw maoy una-unahon kayo. Ako magadinoon sa baday. Pwede tinom. Ako kayo mapasanginlan nga ikaw may kusog kayo mubirig na ko. Biri ko taon. Oh, Nailad lang ko sa imong mubo nga short. Nailad? Na imong mubo short kinadto. Sige pag yung kag pahiyong sa imong mata ba sa hiyong na pahiyongon pag yung. Unya dito, dako mo na kag kalimut. ay paghilom diha. Cute lang yung ko cute. Cute. Ila silang kagaral nga ikaw may nangilad ako. Ayo! Ay, Megbe! Ay, hala, kisa mo lang. murag si Ronnie man na Puldo. Oy, alas 8 na may gabi nga nung nabot mo na sa dinay. O sa makaya tuyo. Ay, labing siguro, mangita ng idana. Binuam na ya. Nga nung mangita man siyang idana nga, gabi nam karon. Ambot lang. Ay, ako, Ayo! duda ko ang tawhana ba? Murag laing ginisig tuyong idana da. Ato si dana ko. O ayaw pagawa siya, kaya ko rin atubang ng animal dako. Ayaw magpalkan si Pulduhap na. Pagkan siguro tao, blagor ko, kikito ko lang liog ng lagong kayo. Binaba ko lang tumangon. Pasikati ko. Tural. Ayaw kalimot sa pinuti ha. So sabi, wadi ko mong pinotay. Wako madlok lang niya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!